National High School. Langga, naku ganahan ka unon. Unsa mo na langga? Kabalo na ko kung unsa na langga. Adali lang ha, magkuha ako. Sige langga. Langga, dala ang mangga ay. Kabalo ko mauning kinaham sa mga buntis palayarin mo. Ay, di mo na mo langga. Lain man ako ganahan ka unon. Unsa man dahil langga? Unsa man dahil mo ganahan? Basta langga, lahi akong ganahan. Sige ha, manita sa mga ay bukas. Kani langga ay, naay orange ug apple. Di po langga. Unsa man di ay? Kadungog ka langga? Awan sa man? Sige langga ha, manita sa mga. Diyan langga ay. Kani doon mo ganahan. Langga, kana ako ganahan kanon. Lami kayo ang sabaw ug lechon manok anak langga ay. Sige langga, ako sa ning lutuon. Anak lang sa ka ha. Ako sa ning bulan.